Hi Dong Arnel. Hi Dong Arnel. Dong Arnel, asa ka dong? Gay narabi ako gahulat si Modri dong. Kay nagsabot ta dong. Kay magkuan-kuan ta dong. Magdula-dula ta diri sa kasagbutan dong. Dong Arnel, ganina lang jud ko nimong gapaabot dong. Kay gaugot-ugot na jud ko nimo. Kay nagsabot ta kagabi na magkita ta diri sa kasagbutan dong Arnel. Ready na kay ko dong oh. Binato sa bago! Ready na kay ko dong Arnel. Kay nagsabot ta kagabi na magkita ta diri dong Arnel. Diri sa kasagbutan na ay kamantingan diri dong. Kay maglaga ta og kamanting dong. Kita kana dong oh na mga kamanting dong. Maglaga ta diri dong. Ali diri dong Arnel. Paabot ko diri si Modong Arnel kay ready na kay ko. O di ba dong Arnel? Ready na kay ko dong Arnel. Asa naman ka dong? Kay naraba ko gapaabot si Modong. Dong Arnel. Gatubag dia dong. Kay ganina ra pa ba ko gapaabot dong Arnel. Kabalo ka ready na kay ko diri. Ang uban kay wala man gapaabot. Musipot lang man. Ikaw dong Arnel gahi kag ulo dong. Mas gahi pa akong gigunitan karon dong. Lami kini lami-lamayon dong. Lagi dong, adto ba diri dong kay makita gud ang katag. Dong Arnel. Dong, ready na kay ko dong Arnel. Dong oh. Ready na kay ko dong Arnel. Dong Arnel. Asa ka na dong? Gapaabot ba ko diri sa imo dong Arnel. Kay kanang puros mga kasagbutan diri dong Arnel. Mingaw kay diri dong. Ikaw lang gud ako ang magdungan diri sa atong kasagbutan dong. Gimingaw na pud kay ko nimo dong Arnel. Mag 2 months na. Wa taka-date diri sa kasagbutan dong Arnel. Paabot ko nimo dong ha. Bye-bye. Hello mga Lodi, huwag niyo manang i-scroll. Pakidala na at palambing naman po sa aking Facebook page. Comedian Di Sambuanga po. Mga Lodi, I hope po nakapag-follow po kayo. Thank you.